Suspek sa murder sa dakbayan sa Talisay nasikop na sa kapulisan apan milimod sa alegasyon nga gilubos niya ang biktima. Si Alfonso Alan Sabalya maoy suspek sa pagpatay sa iyang bayaw nga si Manilin Sabalya niadtong Domingo sa kaadlawon sa Barangay Poblasyon Talisay. Si Alfonso nasikop kagahapon sa Kampo 4. Iyang giangkon nga iyang gipatay si Manilin tungod sa iyang kalagot nga hilabtan niini ang iyang bisyong kabahin sa ilegal nga drogas. Makigtabi sab daw si Manilin sa iyang inahan ug kung masuko ang iyang inahan, palayason siya sa balay. Apan gilimod ni Alfonso ang alegasyon nga iyang gi-rape si Manilin. Sa autopsy report nga gipagawas kagahapon, matud sa pulis nga walay senyales nga gilugos o gihilabtan ang biktima. Si Talisay City Police Chief Hermano Malyari niingon nga pasakaan nila og kasong murder si Alfonso karong simanaha. Gawa sa murder, kasong physical injuries ang atubangon sab sa suspect, human niini sumbaga ang igsuong babae ni Manilin nga si Jessa Lopez. Ang Talisay City Fire Department naglaraw sab nga mopasaka og 2 counts sa arson. Human niini gisuwayan pagsunog ang balay niini, human niya patyas si Manilin ug gidauban sab niya ang tindahan sa iyang igagaw diin may kalagot usab siya. Ang bana ni Manilin nga si Victor kinsa nagtrabaho sa Kuwait, nagplanong muuli dinhi sa Cebu karong Huwebes. Apan sa iyang mensahe pinaagi sa Facebook, iyang giingon nga ang iyang manubag ang iyang igsoong si Alfonso sa iyang gibuhat.